Uy, chinilas si Moy! Salamat bagi dana. Oh. You go down, you go down. Take off your jacket, take off your jacket. Sana kay blessing Take oy. off your jacket. Take off your jacket. And then you go up, you go down. Okay. Take off your jacket. Ko ato miyo. Go down. Go down. Ya pwede na sa uban di. Kaluoy ba ni mo ma'am nag Dili daghan ito kumunta na sa barangay ibutang na. Chico, Ala madam. Wala siguro to ni nasabtan kay. Basta galing paspas na nga binisaya akong anak, dili na siya kakuha. Okay. Pinahamutan gyud na sila. Lagi. Kira. Kaya niya kay paspasan man akong sugo sa taon. Mulagi. Kaya ana nawala na. Ala grabe kay hatag na. Dagan kay blessing oh. Mga bliss. Mga uniform ni sa kong husband. Kasi nga kanang estudyante ba nga high school na magkinahanglan ba? Oh. Nawala na ako nagipanglabhan kay kada uli niya. Ako na ipangdamok. Yan na mga uniform. Kamustoy? Ala kayo. Imo jud gihaguan madam pagpamilo oh. Dagan kayo. Oh, di pamilo gyud na ako ni pero kaning sa mga sa bata lang di. Hala asa pa sa bata. Ala dagan kay blessing guys. Hala ka bless kayo. Thank you so much. Thank you so Uy, much. kung dili Ali kay mahal ta. Nagsabaw og kuan. Nagsabaw mi og kuan kanang ulo sa isda ba. Nya. Kuan sa tao. Lantaw na ako kay panganday gyud ako ning ingon ana nga luto. Sarap ya. Tingani nga lifestyle. Oh. Ano to? Kasi dito Nara. Pagka na andito. Nana si madam mo, nana si madam. Papariri. Akay. Sa manang tiyan. Akay. Akong papa. Ay, ubay. Uba ko. Sige. Grabe yung papa. Igagawin mo. Medyo gaga. Ayan, uyan. Ay, buntag. Ako kaya po nang Ano na baby? Oh. Kailam gud siya kay follower. Alin Sige na, pre na lang. pamahal namin guys. Pag-pray na, Luna. Pitch. Amen. Pamahaw ba? Nagsabaw. Mala ka pamahaw? Kaya na mga hotdog. Dili gina mo ka Fried rice. chicken. Dili pud na siya mo ka na oatmeal na. Oatmeal na. Oh. Alin na mo? May kao din sila dito. Namahaw na po sila dito. Mahaw din sila. Tinga, panimimi na may isto. Alam mo kao na siya og rice? Ano nakabantay ka sa una sa Dito siya mukha og lugaw po. Oh, diha. Look at the baby oh. Ayaw. Uy, ituloy di rice. Hala oh, look at the baby oh. Sige na it's a rice mo. Di pagkaon ako, pagkuhan ako ni siya Sirilac, duha ra kapak na. Di Akong gilugawan, di man siya mukha og lugaw luto. Hala kahayahay ba kay ana oy. May man siya mukhaon, mo man sa nagkuhan niyang tiyan po.
Oo. Ginagmay raman Depende sa. na sa pagkuandam. Nga may ubang bata, hindi anad. Nga 5 years old na, di yun na siya mukhaon og rice. Magsuka. Ay, 5 pa rin na siya. Wag yun siya sukat Oo. na nakakaon sa rice. Pakanon na ko, magsuka man gid siya. Mm. Magkuan. Premature man pud na siya. Pagkatao. Di yun na siya mukhaon oatmeal ra gid na siya. Di isa na siya mukhaon og mga bisag unsa. Mao. Oh, wala. Mga kuan, hamburger. Dili. Ana no, oatmeal ra gid na siya. Magatas pa rin siya. Gatas noon. Na English speaking pa jud guys. Di na siya makita. Pero si Mimi ambot lang, si Mimi og kabalo ba mag-English. Naningan ka ba kayo? Pero edad niya dato dam. 5. Na. Na luping si Mimi. Napagani kanta ni Mimi nga dala sayaw. Ayaw, paras-paras. Mon. No, na si Mimi. Ganda si Mimi rin. Di ba na siya kaon na gisugo? Ay, sumisan ka. Dili daw siya mukhaon na gisugo. Kaon pa siya. Ay, video pa siya. Kamahot ta guys. May mga matapok ang mga bata mo Domingo sa balon. Kailangan Oh. ng tatay. Kami naman dire. Kung kuan. Ako lang tanawan ko. Diri mo to si Janice kaganiha. Oh, diri sila katupad ah. Malik man to din kay agi ni sa tubig dito sa balayo ang agas gabi. Lagi ako. Wala pundo imong kuan tab. Nang dapat man kagahapon, tingbaba di gahapon. Ano nga ka diri ba kay dagang tubig ba kay busok-buswak. Andito si mga dam buswak po dito. Oo, kay gikan man gyud ko dito sa tangke. Ah, sa tangke. Nag-connect. Wala gimeter imo ha. Walay meter na di meter ang tubig diri. Na sauna. Sauna. Ah, karon wala may meter dito gid may kantong ila bitang iso ni kagawad. Ibalik nila ma'am. Ay, ibalik nila ang meter? Pwede ka magpataos. Ano nila? Amo ba? Ibalik nila kung ilan na sa mahinluan dito ang kuwan. Pero among gibutangan og gripo kay sayang man nga mag-agas-agas Oh. Patawag na sa iyo. Pwede naman. ang meter. Pero naman kay kuan dito dam kanang nabilin. Mm. Maintenance. Siya tao diha. Taga Cagayan ra pod. Kuan. Taga magsaysay na sila yayan asa kong mga anak sa una. Ah, Ang kuan. diha na sila karon. Ninyo naman siya. Mm. Gikuha po nako. Kuan. Maaari makapalit sa kadiha dam. Pero mo lagi nga ang kuan, ang papel. Pero kunon. Hindi ako nun panako kay magpatukod lagi ko diya o ka ng kuan. Di na. Day. Kaya ganahan ko kay hangin di kay sanan. No. Na kung magabiin, di na ka ginanglan o Aircon. aircon. Sa mga simple din na. Kato yung Mag-fag sa ba diha? katong last December diha man ni Fermi. January pa. Sige pag-fag. January, February. Oh. Mahal sa siguro ang mga yuta diha kay katong gi ingon ni bukil sa kuha kay 500,000. Kamayan. Kuan ra gamay ra siya nga kuan. Space. Dire naman. Aka nang sa kuha. Mas buot siguro to ang gitod ko ni bukil sa kuha katong sa ibabaw bitaw sa ilaha. Ni bukil. Una, ano lagi na maligya diha o ka ng bulakan daw na siya. Na ano, bag-o diha ko, bibo na niya tumas. Ay, diha din nagapain mo ganang gaagian. Kanang naibungo o nay-auto. Kay ay sa balay na. Ayan. Ale, mga... Hindi din ka. Ha? Hindi. Oh, bulakan daw na siya dihan ko. Uy, bibo na dahil ni diri di ay. Kaya magud siya nga kasada na na dam. Kunin na siya pa sa Claveria. Okay. Mana ko kaon. Kunin na siya pa. Pero pag abot ka to, wala pa siya na kuan ba? wala pa nakatabok. Pagkatabok. Ano lang kung saan po na nila balikan ka. Kita ako sa kalayanan. Mabibo, yun na siya diha. Trabaho man ang tumoy ana ang katong sumpay diri ang dinhi nga sumpay mo wala pag trabaho. Nagakuan mo da kay lindot na ang dalan. Four lanes ba siya? Ang kuan. Ang dito lang. Kaon ka?
Dagamay lang dalan. Dito sa Balingwan. Oh, gikan. Di nila na may. Diha naman tama ng Bibiding budang naman na. Mao ba? Di ka balingon pa din sa Bulacan, bibiding na. Ang kana siya nga kuan. Kasagan ang kuno na. Paswagan ang tirada ay ilang punteriya. Noon. Ikas mong sityo na. Tuyok lugar nun siya. Dili na. Masayuan ko. Tawagan. Layo na. Oo. Basta nga rin magka-i-exclusive. Dapat ko dia sa kanang gikan sa kausawagan. Hmm. Kausawagan diri mas layuan ko mas duol diri. Daw ang saraswagan, lubak-lubak ang mga dalan. Grabe ka lubak. Kunik ko na ng kabangasan karon. May kaon na din, me. O dana ala yagi. Diha mo tunga Gagong sad mo? Nag-jogging lugar mo? Nelas Koreana. Nalahi na sa Ala, lahi na sa lugar kay waman di pa uban tong isa. Nagpakas, magaling sila balay. Hala, nagtakas, impas ka. Di magpuban. Ala. Andre. Ngayon ani la ka diri ha. Mag-uban-uban kanila ha. Ha. Basta ni sila anak sa mga duwa-duwa. Yung una akong gusto kay Luoy kayong bata nga naarap yung sunod sa balay. TV ra kanunay. TV ga. Paghapin lang to niya sa kwan, dahon sa saging. Kay sure gig kaon niya ba? Guys, na busy sila. Kanay mo na ma. What is your name daw? What is your name? Uy, what is your name kuno to baga? My name is Puntunya. Sa imo hagin ni pares nga kuno. Sa iya jud siguro. Para madam ang kuwada. Nalingaw yun magpili, ma'am. Yaw, type ni man niya. Device na uninstall, device. Okay, guys. Diyan o, dili si. Karap kidi si ate gido. Oh, lagay ito. Itong hindi nga. Basig na ka ng gamay ko. Nara ni malilinok ko. May ito napilian, guys. Hey, what is your name? Iya mo gid. Dagang salamat sa Madam, thank you so much kaayo sa imong blessing nga gi-share sa amo kay ngano si Papa. Diyan na, nanay napili si Papa nga personet. Sa ako guys, di ara, nga di apa jud. Nga ang saysay, di adani. Ni mati. Ya kan Madam Utik na apot sa dinhi daghan ka. Thank you so much Madam sa imong blessing. Biglan di kasukdan. Sa amo. Ako ni o tanawa o look at o Ito na lulong. Unya si Bibi gipaningot na sad si Bibi. Hi guys, gipaningot na siya. Siya na anak sa dua-dua ko sa siya sa mga bata. Unayan sa ako. Asak ko ka na. Ihatag na ni kono ni Bliss. Ihatag na Bliss. Asak ko na. Agay gipaak. Agoy.
Narama ko, ang ayari ka na ni ma. Ayaw lang. Gutom ng lolo lang. Ala, alam mo, gano'n? Pati. Guys, yan mga blessing. Thank you so much. Dagan ka ayo. Hawa, me. Salisingin mo na masabi. Sila na, Dahil Ya. ipasigar na. Ate binadyo mo. Ano na. Basta na ipilyon, amay. Kana lang ako na lang din. Di ba napaigot na sila? Wala guys, thank you so much mga sa inyong blessing. Nag-share sa amo. Di mo ate? Ang ilalom na namin dagko. Ito ang ate version. Ilalom na namin dagko. Paldo. Dagko na ang ilalom. Aga na ibabaw mo ikang Richmond. Kanaw na ilalom. Puti kasi yung gusto niya. Igo ni mo na maka-street. Igo na kita ang hawak. Igo na maka-street si Bol. Mga Mersya! Nak, okay. Kanaw lang, igo ba na mo lang mo. Ito ko na. Kaya sakto bagay ni ma mamili para sa kuha ba? Ay! Dahil kayo, dipit naman. Nay! Nay! Nay, sakto na ni-slip niya. Ako ani. May pagsubok. Pag-duty ang tatay ni mo. Richmond, teka pa. Nay! Ito, igo ito ka. Pita eh. Ay, laplapin na. Bili naman Matagluban ba yung nagtanda na kay kung una sa iring? Di ba Ano ba natin mahugot? Wala na sila mag-tirno mga. Tirno. Ako na na pala. Ayan. Ay, gusto mo yun? Foto niya. Siguro yung mga niya. Naray mo na. Wait, apik itong Basic ay sila. Na basic is Mother Earth. Uy, grabe. Ante Marcio. Ako, ano din? Salamat. Tanan, di kayo nakakuha. T-Rex. O, di ay mga kur. The T-Rex. Thank you so much. Ano sorry, kasi Parang pamilya ako. Sakto kaya. ala guys, oh, tanawan. 50 years. Oy, nay. Sobrang naman mabunda si ate ko. Ano to yan ate ko? Ay sila. Masugok na ako. Ala, yapit ko lagi lagi ko. Ako, ano? Pwede niya na inibili ang kapuan na Tamakan ang restaurant mababa. Oo. Nadagan ka ayo. Naligaw yung may pili. Nagkagulian sila. Kang bilis niya. Kang bilis. Magwadang. Ligaw na eh mo. Kaluwa sa
Asa na na ka, mother? Ban majoret to kay ma'am. May ka mamili parte sa ako. Uniform ka wala sa akong bana. Ilang t-shirt. Salamat. Salamat kay ma'am. Salamat kayo, madam. Ikaw sa tiyan. Nagipaningot to. Gipaningot. Natugan sa dula o. Lapa. Lapa. Di ka magpalit na ni Sai. Di na ka magpalit na ni Sai kay hugaya ang simina oh. Ito mga karsoni sa pandalaga. Nana dito. Say iguan. Ikaw, natapos na? Asa ako na mga anak? Kana mga uniform na oh. Kabisi sa check camera sa kumbahan. Birabok mama. Lingaw ka sila ay. Madam, nalingaw jud tanan, madam. Ala nang pagtrabaho. Tanan jud dawat sa blessing. Ay, wala. Mi? Wala na yung mumi. Dalawa ni Mimi, oy. Ano nila yung t-shirt, Mi? Kaya mga t-shirt na ni kay. Ah. Madali mga t-shirt ko. Marami. Ito mga... Marami. Ito yung mga t-shirt nga mga Ang shirt. dami doy ko, person. Ito yung mga kuan. Ako ito mga price. Wala ay mga price na na. Napay mga price ang uban. Ay, ikaw na ni Mumi? Igo na niya. Kang Richmond, naman yung mga Richmond. Kasama mo ha? Ha? Asay mo ha? Kanton niya, napod kanton niya. Asay mo ha? Amatay mo kanton niya. Ito niya. Ito rin ako ba? Balik dan haog. Ito yung mga t-shirt ng gwapo. Murag tuwa dito sa dulo. Kami. Digan-dagan ini ba? Diyan anak. Ay mo pa ako. Kanay diri o kanay ba ni gid. Ay na kay maglaos mas yung tilao. Paaka ay ganun. Tuyok tayo ka ba tuyok? Mo digan-dagan ni kami. Dito yuk. Uy ba kani pa. Tuyok kung tuyok doon. Kaya? Opo. Kani man dili dili ni mo ba? Digan-dagan ni kada digana din ka. Be? Dili, bakte raka. Sabay sa uso. Ikon, balik. Sabay sa uso. Sabay sa uso tiba nga. Alam, madam, lingaw kayo sila. Alam, Lingaw oy. Ako si Papa. Muli attorney. Okay, ang plan na sa pinikuan. Igo siya. Ako si Papa, murag attorney guys. Oh, di ba? Oh, tanawa. Pero sampot. Okay, mapuday kayo. Mapuday kayo guys. Insta man na, Insta. Dagan niya napili ni Mate. Nagbira mga ini. Mo bitaw na. Nagbira na niya. Kana na. Naman ito yung jumper nga yung nana. Uto ada to dam aso dito. Nakuha gini nakuha. Say igo ano to, gamay ihawak. Karang bantik. Uy, kani mga putik ko kana tik. Bintoy igo, bintoy anak eh. Ha? Sige lang. Ako lang. Basta loy lang ito yung tulay na dito. Sige, salamat. Napay mga tag sa mga Dagan kaya ko. Mama ni Mumi. Palit sila sa isa ka bandol. Ano ini na sa mga Pero may uniform din na siya. Pero pwede man siya makuan. Sirik lang sa eskwela bita sa natuloy. Oo. Ako pangitusan. Makuan na niya. Wala lang nako na siya na labahan mo yung labong sakit. Sira ko rin labala. Hindi man na siya manglaba sa barko kay kapuwi ka ng hugo o kuan man kanang daot man ang kuan tubig dito man lagong inis. banan o society sa
Wala siya excited sa ibabaw. Baba mo kami yun. Dito ba labhan mo? Tapos siya na-play? Sige, na-play? Ito ba kayo ni Papa? Nakapili ba sa 50 years Lingaw guys sila eh. Igo ginani mo yang mga maong. So jadi igo mga ako ka ito. Ha? Di na. Dili ako. Si Tito. Si Tito, ha? Inan ka? Inan ka? Bila ka maging ko, day. Nunsa di ka? Nunsa ka? Saray mo? Manang uban? Kanay luman? Daw, wala di akong bag na. Kanay mo. Ay, yatag mo. Guman ka nila yatag ka ito. Ang bag. Aman. Kamay na bag. Asaman. Kani mami. Naunsa ko pagibira man niya. Amang uban na nilang. Kaniram din. Amang bagay. Asa uban na nilang? Ang uban. Dala isul ng uban no kay aron sudan ang sasanina ni Mimi. Ha? Ge? Tina katumay ang giganahan ng peng. Bira malate. Di wala ka mga kamay-istom, yun na. Tsada kayo. Ala. Basta paray. Soda. Naku na ito yung mga t-shirt uban niyang. Nabukay na naninililin o ka. Iya man daw na mama. Mumuning na yung mga price So na din nakabato suot. na yung mga price ng sinina. Maro ni siya. Asa to siya say? Naikalo? Asa to siya say? Tsada siya. Pangbata. Sus, di pagtulo ka tuig siya, igo pa na niya. Mas kinupad ka to eh. Isus, ginoo ko, igo pa na niya. Oh. Hanggang Koreana dayo. Wala dayo hanggang Koreana. Sus, mga tsada, mga branded beer. Lapa ko. Nilaban, lipos niya. Tahan kayo guys, so far. Sa Elias, ipasaya. Sayang sa lembab. Kisa minsan ni tagiya. Pamilo ang tarong. Mo naman na Hindi, sa imo na mama man ikuha. kanira ka suno sa iyo. Ha? Kana sa Na, pantalon na ko. Kanay te, imo ni te. Pambinto yo. Ay hindi kitong binto karsunis. Igo ni mo na yang mo, gamay ni mo. Mo bitaw na dana iya. Dati man agol ko na kumagot. Kang Mimi. Kato ko ng mga t-shirt nga gagmay. To naman ni Mimi uban. Kung may mga price? Ako may mga price. Ari man to. Napa ko may price. Kat ingani man to asa ito sa. Di palupig si Rex mo no. Nako iya ha. Mura lang ka. Puro pa lagi bungkas mo. Ang ngayon siya oh. Aman de. Mura man sag. Ang ngayon kay si Rex mo. Kaptiling. Ilyas. Gang. Di ka malain, gisipti na. Ha? Yan, kanila yan. Tingnan sa kudi.
Ito mga ito t-shirt ilili. Ay, ganun na lang ako. Ganun na sulodaan. Nasa yarik lang. Pagkutano mo nga what's your name kay patigila-ila siya. Manguli na sila, guys. Ah! Bye-bye, Andre. Gigutom na ka, Andre. Gigutom na si Andre, ay. Halaka. Oh, sige, salamat kayo. Oh. Oh, sige, salamat kayo. Lagi. Salamat. Bye-bye. Sana si ma'am. Followers to na mo, guys. Kaparintira dito ni Alan. Anak panaybalan. Narang mga bag nga gipanghata, guys. Ang uban to ay Lilin, to ni Mercy, to ni Ate, to ni Janjan. Kanin po ning ako daw tong isa gisudlanan ni Relo na sa iyang mga gamit. Kaya sang bayloan niyang bag kay iya patong labhan. Napa guys, mani ang kang Relo na sudlanan niya sa iyang mga gamit. Ang tsada pa nga mga tsada pa nga mga bag, guys, oh. Igo po danit ang iyang gamit. So, kana ako anak siya. Kana po ako apod na. Yahap na. Napa ako apod. Og daghang kay salamat Ma'am Christina sa mga blessing imong gihatag sa moa. Kay salamat og ampingan kanunay diha uban sa imong pamilya. Ug salamat kayo ma'am sa mga blessing nga imong gi-share sa moa. Daghan kayong salamat. Nandito lang video ko, guys. Bye bye. Enjoy kayong tanan sa pagpamili.